Dihayo sa katagabukid nga amahan ug kauban ng iyang anak, nangagto sila sa palingki sa ilang lungsod aron digto ibaligya ang ilang dangki o asno. Samtang nagbaktas sila, nakitaan sila sa usa ka tawo ug dayon nga giingnan. Pagkabulok ninyo uy, naamoy dangki pero wala ninyo sakyi. Hinungdan nga nakahuna-una ang amahan ug dayon niyang gialsa ang iyang anak ug digto gipasakay sa ilang asno. Ug dayon nagpadayon sila paglakaw. Apan sa unahan, nakadungog na pud silang mga tawo nga nagstorya og niingon. Tan-awa ra gud ninyo, pagkatapulan sa maong anak, wala man lang siya naluoy nga ang iyang amahan nagbaktas sa iyang kilid, samtang siya nagsakay-sakay ra sa ilang asno. Nadungog kini sa anak ug dayon nga nangayog pasaylo sa iyang amahan. Ug nihangyo nga kung mahimo, iya na lang amahan ang mosakay ug siya na lamang ang magbaktas. Ug tuod man, nagbaylo sila og kahimtang. Apan samtang nagpadayon sila pagbaktas, pasulod sa ilang lungsod, nakabatig kaulaw ang amahan sa iyang mga nadungog tungod kay dihay mga tawo nga nagtapok og naghisgot sa ila nga nag-ingon. Nagpahayahay ra siyag sakay-sakay sa ilang asno, samtang ang iyang anak nagantos sa kainit sa dalan samtang nagbaktas. Naglibog ang tagabukid nga amahan kung unsay iyang buhaton. Hinungdan nga iya na lamang gialsa ang iyang anak aron sila duha ang musakay sa maong asno. Ug dayon nagpadayon sila paglakaw ngadto paingon sa ilang lungsod. Sa dihang nakasulod na sila sa maong lungsod, natingala ang amahan tungod kay gipanan-aw sila sa mga tao. Hinungdan nga nakabati sila kaulaw. Maong nangutana siya sa usa ka tawo kung unsay problema nganong gitan-aw man sila sa mga tao. Ug nitubag ang tawo nga iyang kaistorya. Wala mo na ulaw og naluoy sa inyong gisakyan nga asno? Nagkamalisod naman naglakaw tungod sa inyong kabug-at, duha pagid mo nagsakay, naa pagid mo'y mga gamit. Nakauna-una ang amahan, hinungdan nga nagkuha na lamang siyang taas nga kahoy ug digto iyang nadesisyonan nga iya na lamang ihikot ang mga tiil sa iyang asno ug ila na lamang kining dayungan padulong digto sa baligyaanan. Apan sa dihang bugkuton na kini sa amahan, nangusog ang maong asno ug nagsipa-sipa hangtod sa nakabangon kini ug nagdagandagan palayo sa ila hangtod sa wala naninila na apsan ug nakit-an. Moral: sa tinuod nga kinabuhi mga amiga ug mga amigo, sa kagustuhan nato paminawan ug tuuhan ang tanang tao ug tagbawon sila sa ilang kagustuhan nga maoy matuman, kita na hinuon ang mamahimong alaot ug walay tarong nga padulngan. Kanunay hinumdumi nga bisag unsay imong buhaton naagid sila'y ikasulti. Maong kung unsa may imong mga plano sa imong kinabuhi, pag-focus sa imong nasugdan aron naa kay maayong padulngan. Ayaw paapekto sa ilang mga nagkalain-lain nga komento. Hinumdumi nga mas the best ang plano sa Ginoo maong sa iya rata mo tuo. Ingon pagani ang Psalms 118 verse 8 nga it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Ang asno nagrepresentar sa mga pangandoy sa imong kinabuhi. Kung padayon ka nga mawili nga mutuo sa ubang tao, posible nga ilang mga pangandoy ang imong matuman ug dili imo. Basin mahisama na hinuon ka atong tagabukid nga amahan nga nakabuhi na lamang ang iyang asno sa sigig utro-utro sa iyang plano tungod sa laing tao. Maong ang mas labi natong nindot nga paminawan ang atong langitnon nga amahan. Kay nisaad siya sa imo sa Jeremiah 29:11 that I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Maayong buntag, and once again, this is your Migo Nimo reminding, sa pagpaminaw sa iya, labaw kaysa sa ila, padayon og paglig-on kay mag-celebrate patapuhon. God bless everyone!